Kanta sad mi, guys, mga amaw ba kay. Kanta mi, guys, kay Happy New Year gyud magbinag. New Year naman. Bag-ong tuig ba? 2024. Na ako huna-hunaan kanta nga mugna ra ni sa huna-huna nga wa matarong. Wa matarong. Huna ra. Magbago na ta. Magbago na ta. Bag-o na ta. Magbago na ta kay 2024 na. I wanna wish you a happy new year. I wanna wish you a happy new year. I wanna wish you a happy new year para ka natong tanan. Magbago na ta, Magbago na ta. Magbago na ta, Bago na ta. Magbago na ta kay 2024 na. I wanna wish you a Ang usa mo diha. new year. Oh, ari lingkod ari. Lingkod ba kay abot na may usa ka kauban mo. Lingkod, lingkod, lingkod. Tunga brag biro giraan. Pagbago na yung taon, oy, kay 2024 na, sige pa magyabog ka kubog-kubog. Magani. Ay sus, kamoy pagbago kay. Ay yung tingog puti patiyak sa mga maminaw na yung tingog eh. Ay mo pagbuot na nang inom-inom ko kay mao na akong Unsa? pikas akong kinabuhi di ko ma buhi og ulan eh. Sa una pa man ang 2023 pa man ang Sige, panganta mo rin ako minaw boses. Panganta mo, panganta mo tingog. Ato pa man yung Pasko ning pagkahubogan niya hantod wa pa man mahuwas eh. Magani. Oh, 2024 naman, January 1. Pagbag-o na yung Pagbago na ay unsa naman ka mura man si Ko sige dadaan ang mutilya no. Kanang 2023, 24, bisag unsa pa na ko na. It's just a number. Just a number. Sus! Kita na na yung Numero magbag-o. ng taon 24 in taon eh. Way makausap sa akong. Kita ko na yung magbag-o atong kanta-kanta. Oo. Kaya naman yung magbag-o atong kanta. Way makabago sa akong readers. Sumpay sa akong kinabuhi. Mura naman ang asawa nimo noon. Kita ni mong kauban. Yo agi magbago. 2024. Panganta na mo diya! Unsa na matarog? Sige, mantawag. Continue mo! Yes. Continue, continue mo! Kanta na lang eh, hupog pre. Magbago na ta. Magbago na ta. Magbago na ta. Magbago na ta. Si Boy Isok na hubog na mansad ni. Wakailag pagpuntuin. Wakailag pagpuntuin. It's just a number only! Nagsigigihapok inom sa Red Horse. Iyang gidaladala. Magbago na. Mo'y pagbago! Sana man taon mo ulam, man taon mo'y mga disiplina sa inyong kaugalingon. O kung saan ay akong alim nun, ayaw mo pangilabot. O kung sa akong pagkatao, kay iwa mo'y katungod nga mangilabot ako. Dapat magbago na ka bagong tubig Sa akong taon mo, Dapat ano mangilabot mo muna ako nga? Wala mo mangilabot sa akong kinabuhi. Unsa ang tawa si Kubog. Og magunsa mo di ko mangilabot. Magunsa ko, ay ko yung hilabte. Ninuoy kayo oy. Ah. Wa mo Sige, ilabot sa hubog kong niya. Ikaw rin nahubog kami wa. Ah, sus! Pahala mo di ay, panganta mo di ay, panganta mo di ay! Puspusa nga sista no. Huwag subukan. Masisira ang buhay mo. Bahala ko kay... Kaya magbago dito. Ako matog na ko kay. Baguhin na itong doors nimo. Daan mo yung doors. Inigmata na ko. Alam, adto na ko. Kamo lang diha. Hubog yan, guys. Kita na mo kauban, guys. Maagi magbago. Kaya mong kanta na hunong kay naabot siya. 12 seconds later. Istorbo lang ta sa atong kauban. Lindot itong kanta. Ibalik mo no. Tayo sa kay pangita ni Buwang. Hawla! Kuko nang yun na ako. Ano naman eh? Ako di ko kalimot yung istorya ng ilabtan mo dito ninyo, di ko katog. Magbago na kita. Magbago. Unsa may usbon ako nga kumple, sakto naman ko. Lagi sig inom-inom lagi. Ang gusto sa mga babae na nanakutanan kay perti ba na pagbuta na. Nya unsa pa may usbon ako? Ano yung pagka palainom? Awa magiging mong ilabot ninyo magsimog kanta diya nga. Berti batian niyong tingog. So, magbuot eh ka. Paspusan tamo na yung botelya noon. Paspusan! Yawa mo! Uy, balik mo din eh. Yamag di kubo ko eh. Balik mo din eh. Yamag ang taon mo eh. Ah, di ka hug day. Ah, Kaya mo ni prank ramihan mo day. Bate ning Unal botelya. Sorry, sorry. Ya, magtubig na ya. Tubig. Ay, tubig ni, guys. Ako na lagi prank. Happy New Year nga. Kamaw. Happy New Year, everyone. Salamat sa iyong pagsubaybay sa mga videos. Og pasensya kayo og na-late upload mi kay. Okay, karon sa na una nakabot. busy kayo among kauban usa. Karon mi naka-upload og usab. Salamat niyong tanan. Nagsaulog mi sa Dapat among Happy New Year. Oh, padayon na gihapon mo sa among sa suporta ninyo sa among mga channel sa among salida. Mga guys. Way bugay ha, way bugay. Oh, bye bye, guys. Santod, santod, way bugay. Sundin ninyo ang mga kwadro di amaw. Tris di amaw. Nya mo kwadro ni kalit kay nami kauban tanggulilong. Oh, Tagulilong, na niya, guys. Oh. Di makita ninyo. Okay, daghang salamat. Daghang salamat sa tanan. Salamat, salamat.